man nga nagahalong. Storyahan tayo karon sa aton nga pagpangalagad sa piyak nga bahin mga pinarangga ta Mateo. Ang Amerika to kapon ginhambalta fully vaccinated sa nato igo gyapon kang Delta variant ang Florida. Anda man ra gani bulong ginagamit diyan mga American made nga vaccine, Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna, di ba nga American made ran? Tiigo sanda gyapon amo diyan tingalahan ta. Fully vaccinated na sanda. Actually, wire sanda to banwa ka sok-sok pismas because may diyan kuno sandaran nga protection. Di fully vaccinated na mo. Tigo gyapon virus nagpositive sanda gyapon. Daw nakadalem pinsar ta kun hanu jaman. Ang diyang problema ja hindi rblaja kag wara rblaja man watik tapusan. We are very much eager nga magpabakuna garing tiyang problema. O kakapositive gyapon kag iba nagalid pa kang kamatayan man ganit gyapon barwa. To something is wrong ra gid ja. Nga daw may mga bagay nga hindi kaya kataho magsugpo kang problema katabo sa kalibutan mga kabyanan daw nagabalik sa Biblia nga kabubutan nga Ginoo ginaalaw na rin matabo dya kay manti kontra kanta Biblia may mga nakatagna gid magkagnaka na prophesied may mga prophecy sa Biblia bibanwa mo nga ang Diyos gid lang kato nagambal nga matabo. Pero kita hindi gani ka predict kung saan. Maybe pwede tahambalan nga ba si amoron jabanwa. Nga problema ng taho. Kag may maimbento taho nga bulong garing daw wara man gapon tiksulbaran kag ura kag hindi kag garantiya. Storyahan tayo karon sa ater barwa kapag pangalagad sa sabat sa likod kang isyo kag ang mga balita sa Cebu. Sa Cebu, nagapanik buying rin sanda, rigto sa Cebu, baklanay kang oxygen. Kagagirinotak rin ang anda rigto ng mga pasyente sa pira ka hospitals. Amurum lajaban, wagi ng kadlekan nga may mabatian ta, kag may mga karnabo nga sa sangka lugar, mga kambianan, regya sa Pilipinas, may eksperyensyahan taman ang na-eksperyensyahan kag tagay iba nga pungsod like India kag Indonesia. Kag ano garantiya ta nga in some other parts of the Philippines ang hindi ja matabo. Sa piyak nga bahin sa ilo kita banwa sa Aklan, sa ilo kita sa Aklan, ang gobernador kang Aklan, ang gobernador kang Aklan nga si Gobernador Miraflores Japon Miraflores nagpirma banwa kang executive order nga memorandum order address sa tanan-tanan nga mga punerarya niya o crematory centers or establishments nga hindi nandapag i-cremate ang gusto magpa-cremate para hindi guro malamayan niya liktahanay lamang rin sabay nagpanugyan nga ang tanan-tanan nga patay ilubong sa gilayon sa patio ilubong lagi makabinan diya matapos nga ang sa Aklan ginigo man kang COVID virus may surge na nakakatabo to sa may probinsya Aklan kung i-travel mo from Kurasi to Aklan mga kabyanan mga ura ganit 2 hours idlagan mo mas rapid banwa ang from Kurasi
magpaaklan ka or magpakalibo compare to Colasi, San Jose. Grace Ann Noe Maayo, Manuel Espartero, Michelle Victoriano Clarito, Jordan Gahe, GPPG. Good morning. Thank you for watching sa ating Facebook Live. Oras sa pagbalagad alas 8 alas 8:22 sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita sa syudad kang Iloilo makabiyanan mando ang mayor kang syudad si Mayor Jerry Trinas nga hindi makasulod ang mga tao sa City Hall nga wala mabakunahi. Hindi kasulod. Apang nagpanugyan tana ang DOH-6 nga dapat hindi mandatory ang pagpabakuna ay wala pati order nga ang pagpabakuna ang mandatory. Ang pagpabakuna tana it is a separate issue, no? Na hindi mandatory, no? Ura matiguyo dahil nagkakatabo patlan, no? Pero ang pagpasulod kang hindi pagpabakuna kung wala na bakunahan sa City Hall, ma-fault na sa otoridad kang mayor, anataran, no? So hindi ta pwede ka question. Kung gusto mo magsunod sa City Hall, pabakuna ka, kung wala kang bakunahi, kag may transaksyon ka to, mga kabiyanan, tilihog ka lang. Ang problema, kay kung kinanglan blang mga personal gid nimo nga transaksyon nga ikaw gid ang ma-process, paano mo ba process? Kay wala ka example mabakunahi. Kundi ang punto nga kinanglan mapapakuna ka gid. Kay rasinyalis banwa nga hindi kagliran ka prosesohon mo sa syudad. Kung why ka mabakunahi, kung tanan karon nga mga ahensya gobyerno, kag LGUs, national and local offices ang amo may kasubong karya nga palisis. Kundi, kung wala ka mabakunahi, you are already deprived of your rights nga magtransaksyon sa gobyerno. So what? Ano ang imo antisiparan kag pinsaran? Kundi mandatory guana na storyahan tara karon sa atong pagpalagad mga kabyanan. Gani temporary lang tong kuan. Ang tong date gintao. Dawasta lang ni sa Agosto 8. Sa piyak nga bahin mga pinalangga nga matag paramati. Diya sa Colasi may mga honors rugyan nga nagtaliwan mga kabyanan. Kag sa dili lamang sa later portion kangaton banwa nga pagpanagistoryahan ta kay nga pamangkot ang iba makabianan anuming man mapabakuna ta hindi ako tana banwa mahambal depende ninyo depende ninyo makabianan depende ninyo ang kuon ko kung magpabakuna ka mo may mabulig as protection mas mabulig, makabulig, bangad may protection. Ang kuon man tanang iba, wanaw, kung hindi ka magpabuko na, hindi mo maproteksyonan lawas mo, kay kung ikaw si Juan de la Cruz, bisan ura ka mabakunahi, pwede makaw kahimo nga maproteksyonan mo lawas mo. Raka it pamaagi nga makaproteksyon ikaw sa imo lawas. No? Kag sa nagpabakuna, hindi koon, muon ruman ra dapat nga palisi ka gobyerno. Hindi koon nga nabakunahan tinyo, pinagustor tinyo, lagaw. Because still, carrier ikaw ka virus, pwede ka mangyapon madatkan, kag kunuya immune system mo, pwede ikaw gyapon mapatay, bisan na bakunahan kaw. That's why bisan na bakunahan kaw, hindi ka pinagusto lagaw. Kay iba ura patlad mabakunahi.
Mga kabyanan, sa medikato, tanan man sana na pakunahan, dat nga ginaigo, yapon sa dato kang, COVID. Ang galingin ulo ta kung ano gidya, ang problema gidya, sa nung tapos dya, ay kung daw, urat garantiya, banwa matapos dya, basan, pa, tadantos, tagya. Ang problema kung mabagdown ekonomiya, pag bagdown ko ekonomiya ta, mangin cashless ang gobyerno, and what will happen to us? Mga kabyanan, what will happen to us? Si Governor Rodora Cadiao, nagmando nga ang mga A4, nga mataho sa antike, kinanglan ma-prioritize din. Ang diyang nagatubang sa mga public gatherings, batang ko manufacturer, ka mga bulong, manugliber bulong, mga frontliners, kag iba pagid nga mga miyembro kang A4 ang balanda na karon ano mga tao ga kompos sa sosyedad nga makabig A4 nga dapat kuno mataw-an gid priority ang nagataob la public service, no? Ambay ko ng media maabay sa A4. Istoryahan tra karon sa aten banwa nga pangalagan. Eli lang Joyo, mga pilangga nga mga tagpramati, rigyan sa kung magpasur ka mo halin sa banwa kakulasi. Antes ka mo makalabot sa perdahan ka series. Sa unahan patyo lang. Kung magpasanusi ka mo sa tuo, nga bahay karsada. May rigyan mga kabayanan. Gilipat ko nga na May rigyan mga kabayanan nga electronics service center. Ga-upgrade, gusto nyo i-upgrade ang play nyo na may sikabong kang bus nyo. No? Ga-kidaan DVD player, CD player, ga-rewind kang speakers, mga TV, mga washing machine, LCD TV, car stereo, rigyan nyo daroon, makidaan gid. Indiyan sa Sentro Sur, unahan patyo, kung magpasanusi ka, sa tuo nga bayan karsada, may manong repair dyan, no? Mga pinalangga at pramati, idyan nyo dara, ang mga appliances nyo. Unahan patyo lagi, lawagan ta ko sa apon, kung ano ngaran, naglilipat ko. Kay Maus Mayor Bibong Ladahay, ginatutukan kinataran nga COVID concern kag health problem sa lawaan. Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Barbasa, padayunon banwa ang kauswagan. Rami necessaryo SB member kang Barbasa, ginaulikdan gid ang ana mga constituents. Si Papa Mike Felber Medina kag SB Bibok Walden Lim. Amo diyang SB members kang Tibyao nga may pag-ulikid gid sa anda mga pumuluyo man kag ang mayad nga legislasyon. Dalan sa kauswagan kang Tibyao. Kagamo man ang diyang Omni nagabalikat na nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato dyan sa Sentro Sur. Pwede na mga stocks na halin pa sa Metro Manila. Kaya mga sa pagpalagad si video live di makontak bisan anong oras suguon mo, areglado basta serbisyo publiko. SB member Mami Pilar alo sila may may katandos kag may katutem sa paghimo ordinansa kang kulasi kag limog kang mga kababaynhan sa may sanggon yan bayan. SB boy alar ko mabinuligan mabuot kag mabinugnohon, gusto na may kasulayan pang ginawi tataran-taran ragya sa may banwa it kulasi sa San Jose mga kabayanan. Out of 28 barangays out of 28 barangays, 24 kabarangay na karon ang pwede anytime, basi ka dyan pisang adlaw, anytime pwede paidalam sa surgical lockdown. Bangod ang diyang mabarangay, no? Surgical granular lockdown, no? Bangod mga kabayanan na ang diyang mabarangay may kaso nga hindi magnaba sa 6 kang positive active cases kang COVID.
Ha? Te unlike sa iba nga banwa, although may mga positive kang COVID, pero rake patanait barangay nga wara it kaso, no? Mura nga dyan sa klase, rak-rake pa it barangay nga wara it kaso kang COVID. Hindi nyo paglata nga mag-rake kag may madot kan dyan, no? Terukan nyo kung paano riya malikawan, no? Ha? Hay kung matabo nga haros tanan nga barangay rin may kaso kag rumapta pas baryo, amor na natkadlakan ta. Isa San Jose, balik ta sa San Jose. Haros tanan rin banwang barangay. Apat na lang bilin. Who knows? Base kung may dyan ginpa-swab test kag magpositive. Ha? Mga kabyanan, kag ang mga barangay, kung turukan mo, ha, sa San Jose, amurang mga barangay nga saka nga barangay sa business. Like Daripe, like Barangay Otso, Region mo establishments, ha? Kagrake mga transaksyonan dyan, no? San Pedro, na ang mga dragkel nga barangay, ha? Ang mga barangay lang karon nga wara ang medyo remote nga mga barangay mo. Like Mohon, like Pantaw, Supa, pero ang Supa may arar gani barangay. Ha, Bugarot, Bariri, na the rest. Ha, may genre nga mga kaso. Ha, amora nga hindi na kamusagi, libot sa Jose. Akan kung magpa San Jose ko banwa sa bus radio lako gagto. Ha? Ga disinfect pa kwantis magsalot. Ha? Mga kabyanan. Urati problema. Maintindihan man nakatanan nga ops. Disinfect ko na dyan kung ano dyan para nga paniguruhay. Ha? Urat problema. Intindihan man nakatanan nga ti jakitas pandemya atlat. Aga pa ko naglibot-libot sa kamansihan, may nagmuno, may gwapo git na miracle oil mo. Ha? Amo bira ginainom naman. Ha? Kung may ubo-ubo lang, may trangkaso, ginainom naman. Mga pinalangga nga mga tagpramati, tibuol man. Kita nyo. May ito makina nagambal sa bitadten, samtang sarakyan ko rayo tana, sa taga-housing rights paningayan na amo man dyan nagamit na sir kung ubuhon nagtrangkasuhod. Ha? Ay bakal kabulong daw hindi mapagar pero ang imo miracle oil buol na. No? Buol na mga kabianan. Ati sige. May mabulig kidra kaninyo mga kabianan. Sintomas kang COVID. Kag kung arab ka mamatyag, temprano lang daw amuran ran, imnenyo minakal oil, makabulig na ninyo, pagar na yun. No? Pagar na yun. Mga pilanggang tapramati, makabulig dyan. Ha? Raket, testimonik dyan ang sintomas sa COVID. Ha? Iba gani, naghambal nga, nagpositive sa test. Ginimnan na dayon. Ha? Damor na bitter mo. Ha? Tamad na diba, sagi ka patay sarig, no? Inayad mong. Na, aga pa to, may nagbuhol itong nakan, no? Hindi man magbalik-balik, taho ko na kuno pigado ang nabuhol sa lawas na. Alas 8, ha? 36. Sa aton nga pagpangalagad, mga kabyanan, gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, parehas kang Ruming Antonius Miracle Oil. Immune System Booster, abin nyo makaayad lang dyan, antiviral pa. Immune System Booster. No? Mga kabyanan, Immune System Booster. Ang tanan nga sobras lawas ginabuhinan, ang tanan nga kulang lawas ginadugangan.
Plus B kulang lawas mo. Kulang sa mga vitamins and minerals. Kulang sa mga minerals kag mga vitamins. Amorya mga kabyanan, ang tunaan nga nagamasakit ang tao. Hindi kapangsyon ang anuman nga mga vital parts sa anarawas. Ti ang tumaron nyo, evergreen, herbal, capsule. Okay? Sinunod Julio Cesar Tanlangit, PCL President Kaganti, kabilog nga Region 6. Kung dyan kamo banwa o kung tadlang mga manwa, kag tampad bataan gwapuhon. Alas 8:37 sa atin nga pagpalagad sa palatuntunan. Ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. 600 or 734 ang kaso, active cases kang COVID sa probinsya ka Antique. 734 So, parehas sa napabalita sa national level, sa national nga level, nga in all parts of the Philippines, tanan-tanan, may mga pagsaka kang kaso, kang COVID. May mga pagsaka kang kaso ka COVID. Sa'yo doon mga kabyanan. Ang local transmission nagakatabo almost everywhere, anywhere sa atin pongsod. Sa atin pongsod. Kag ano lang banwa nga klase restrictions ang ura gintuman, ginimplement. And in fact, ako ontay baga nga restrictions din, hindi mapatuman, kaya man ti will going to implement. Mga kabyanan, ti ang naturak ragyak dyan ti barangay But, raka reasons andat nga daw hindi implement barangay na una. Hindi mo mapakita banwa nga may incentives diyan mga barangay officials. Iba gani may dapat batunon uramang yapon ni matao. Makuon malaras baryo nanda banwa nga bansig halong lang ta. Kami kahalong man. Daw kabudlay banwa kang atin national government kag LGU. Pero saan gid ang mga barangay nga mag-aktibo gid bi kampanya. Kato gani may pronouncement pas President Duterte nga may mga barangay nga officials nga hindi magatuman kag may kita ka tao sanda baryo nga uraga sunod kang protocols prisohon pirar na priso. Pirar na priso because it contradicts sa revised penal code nga kinanglan mo prisohon tao without akusasyon and without the warrant of arrest. Kaya mura nga nakita ay ti problema dya parehas sa bilog Pilipinas ngati kung ura ti nag-implement gid down to barangay level kapin pa i-apply kang every Pilipino ang batasan nga ni nga skugon, what will happen sa panugyan ka gobyerno nga social distancing, wearing of face mask? Why? Because ang kamaturan salad-salad ka sa mga barangay karon makita mo gid aktwal ang mga violators. Violators. Sakay dyan Black, kay dyan Pagunsan. Ura dyan ka uran sa Kurasino, dyan sa Surao, ka uran sa Bilison. Dyan mo makita violators. Mga kabyanan. Gatipon sa plaza, gatipon sa waiting shade, gatipon sa kanto, gatipon sa kwan, gaya istoryahan ay as if daw wara lang sa bangag ng may pandemya. Mga kabyanan,
Sa tuod lang barangay kayang maka-implement effectively. But, hindi ma-implement. Luwas lang sa ibang stricto, man. No? Amorya, mga pinangat na pramati. Ti kita kung kita mapunog yan sa radyo, mambalta sa maginikanan na langgit. No? Kung magawa bata nyo, mag-agto sa publikom istoryam na magtipon-tipon sa waya nyo. No? Wara riya. Ti may mabulig sa sosyudad. Ay wara man dyan nga panghilamon. Wara man ti community service nga mga activities ng rimo. Kundi magtipon sa ito ka-create kag ka nakataop sa na problema. Mabakal, minakal, well, galit dyan sa may buhi sa Kaytay Alexis Aloro. Kag dyan sa may Bitadten sa balay ni ex-kapitan Magsiko kag sa Mendoza store. Sa Nonoy, Nonong sa Minimart sa Batunan Norte. No? Mga kabyanan, kag dyan sa Kamansihan man. Mga bag-o, tara, no? Sir, busag unto ko, kaapo ko, ginbutangan ko minakal, well, ayan dayon ba? Ay, nakaraka, kada problema nga mga mo, kada nagapriyas lang. No? No? Diyan, stumangnan kang barangay hall sa Kamansihan, may janta. No? Balita banwa sa Cebu, kag sa Aklan. Grabe rin, no? Ano ang balita nga grabe sa Cebu kag Aklan? Pagkalipas lamang ka importante nga pahibalo, palihog mga kabyanan, standby kamo, mabalik kitas dilig lamang magbuhay. Ito na ang paniyawan, pinimen ko yung nakailangan, sa sakit ng katawan, masani lang. Yung Saint Panyawan Plus Liniment, kung i-apply ko siya tuwing bago matulog, ina-plus ko sa buong kamay ko. Nawala yung pasma ko, 2 to 3 weeks lang yun. Normal ko na siya nagagalaw, magaan na yung pakiramdam ko. At naging normal yung katawan ko, bumalik sa dati. Ako po si Dante Oresa. Ito ay hindi kismis, di ka naman kikis. Pinimen ko yung Saint Paniyawan, walang bingkis. Ayan na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumarkos ang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Edad 63 anyos, si Manong Eduardo Malalog nakaranas ng sobrang panghihina. Nag-Saint Panyawan Herbal Capsule. May tungkod ako, nangihina ako, mahina na ako, lubog ang mata ko. Nakainom na ako ng Saint Panyawan, nagtaka ako, lumakas ako, tumayo ako, wala na akong tungkod. Ang Saint Panyawan Herbal Capsule ay mainam sa pagpapalakas ng katawan. Ito ay may energy booster at pagpapalakas ng immune system. Basta Saint Panyawan Herbal Capsule Plus. Tatak na magaling. Tatak Saint Marketing. Okay, balik ta sa ating kabanwa nga pagparagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Ang oras ta alas 8:45. Ang ato na anay nga pagpalagad kay mao ang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop sa barangay Laputang klase ka brigya tada nga klase ka bisikleta. Nga mga di kalidad nga bisikleta rigyan kamo bakal sa may Ilas Bike Shop. Amo man ang Julius Paint Trading sa Sentro Sur, Colase. Tara nga pinta banwa nga mga may kalidad kag gusto nyo ang kolor nga pinta sa balay nyo. Masunod gid ang tune si Migo Julius rigyan sa may Julius Paint Trading. Julius Paint Trading. Kagrabe ka nami mga pinta na dyan. Amo man ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated
napahamtang dyan mga kabyanan sa may sentro poblasyon Japon. Kung gusto nyo paprint ka anuman nga printing materials, rigyan ka mo agto kay Tol Benjamin Polinar, no? Benjamin Polinar, okay? Sa Sunrise Advertising Incorporated. Ang Mills and Paul Internet Cafe atubang mga kabyanan kang atubang mga kabyanan kang Shiny Star, rigyan tinyo maka bakal o kon maka pa-ID, diyan kamo banwa maka encode gabaton serbisyo encoding, scanning, laminate, abay mag-pa-ID, no? Agto ni dyan si Alan Alpas Aurelio. Oras sa kapag palagad alas 8:47. Mga kabyanan, sa Cebu, mga hospitals na narigto, gatakdag. Kagti, gasolad pinsar nyo? Kon ang taho, nagapanik buying nga magbakal kang, nagapanik buying nga magbakal kang oxygen. Sa'yo doon, ang oxygen din ginagamit tao. Di ba nga sa galagas ka pang ginawa na? Mga kabyanan, hindi ito rin pakambalon nga ang oxygen ginagamit sa bukan ti COVID patients. Natural COVID patients. No? Kag out of order, kag rako naga-demand. Siyo doon, rako tao sa Sibog na ospital, bangad sa COVID, sa seryoso rin karon banwa nga sitwasyon. No? Sa seryoso ron karon nga sitwasyon. So kung mag-amo dya, nga panic buying na, ga out of stock na gani. No? Kag kung magsige pa dya nga transmission kang COVID, kag nakaseryoso, iba ang nabatyag darat. Iba manwa ang matabo, manin ko, no? Magakaramatay na lang, galaga pang ginawa na, helpless rin nga makaangkan kang oxygen, mga kabyanan. Kag we don't like nga matabo riya sa tanan nga bayan nga pungsod, especially regya sa Western Visayas, kag subong man regya sa probinsya Kantike. Kung nanda ka ni kabay pang hindi man matabo sulilo. Kay lilo tlada. Isara ka lugar sa Pilipinas nga ginaigo karon kang diyang pandemya, no? Ginaigo kang diyang pandemya. Kung labot na sililo karon nga sitwasyon, ayhan hindi ta mapiktuhan sa tike. Kung matabo man bisan tike nga may amor ka nga kaso man kang situation. Do you think nga ang tanan kauna pares kauna nga ginasarig to sililo maabel ta pa hindi ron? No? So, magatindag taton sa aton. Kaugalingan, kung inigo kita, ang pamangkot karon, makasaraan kita. Mga kabyanan, kung iguon ta surge. Just antike without relying sa mga services kay Basulilo, karon kung magkuon sa nangon, no. Gatak naman kami rya, mano, pati nyo dya sa Ililo, tagantike. That's why nga all of us dapat mag-prepared, most especially ang aton government, by procuring mga kabyanan kang kinanglanan ta sa mga hospitals, kang pira ka mga facilities, we have to improve it. Kung baga paiway tanan-tanan services nga hindi kinanglanan, unahan talaga, ura pa mga unano problema ta sa COVID, saklan, ginihigo, sandaman rigto. May order ng gobernador nga wala rin may magpakremate, kundi ang patay idiretso sa patio, ilubang dayon. Kita niyong mga orderan? Sakla na, ginihigo naman sandatlad. Mga kabyanan,
Tiangaklan rapid dya sa probinsya kan Tikyo. Ha? Dapat paigtingan ang border restriction ta. Ha? Ti sino hindi mabahala sa Tiki karon ni 734 kaso ka COVID ron. Sa pirala ka adlaw na kalipas, grabe man pagtumbuok. No? Panugyanter lang dyan sa tanan-tanan nga barangay officials. Bagay wara manggid hindi manggid dyan budlay kag ninyo. Kung kita nyo taho sa wayaan nyo lang, to uli kamo. Kung tipon man lang kamo sa sagwa, wala mo kamo tubra, panghagbas kamo to, panglimpyo kamo to balay nyo. Ha? Magtipon man lang kamo sa kalsada, magrestorya nga urat pulos. Ha? Panglimpyo na lang kamo sa inyo balay. Bangad nagadugang kamo tao, problema sa aton komunidad. Ha? Maginagaday, pak mo magtos, bigo nyo to. Kundi ito nagalin. Pirar kamo nagsaylo-saylo, kadagtunan nyo. Uraman problema ra, kung responsable pang lagaw nyo. Garing ngay iba-ibahay, pak mo, grestorya, pak mo, tipon, pak mo sa kaselpon. Kung ano dyan. Ha? Why mo gahalong? Na, amorya karon, mga kabiyanan. Karon tong huragaralong sukalaw mo tos bing ha? Nagbakal ti mo bi karon bulong to sa Braklan ay kinanglan mo man magbakal bulong. Gahalong ka garing ti ana sukalaw mo to bag-o lang galing kun hindiin to. Ha? Ti kun di bekat man ti fair. Ha? Ti bisan wanon ti mo ni kahalong kon. Ha? Kung ang iba ura man ba? Na amorabla nga i-take lamang as responsibility everyone, no? Kita i-take nga responsibility, no? Everybody pwede na i-take as responsibility nga maghalong gid permi. Kakunway kam ti obra sa sagwa. Bangad wara man kaw ti ginapangitan-an sagwa, pahimeneng si mo balay. No? Pahimeneng si mo balay. Kung may importante kang agtunan, kayo need nga mag-go out. Ha? Responsable lang kita gid. Mga kabyanan. Ha? Ura pa kita ti mo amuram nga order sa tiki kana referya sa aklan. Ura arti krimisyon, lubang na yun. Ha? Detsos patyo. Sebe ba? No? Sa Siboto panik buying nas dato kang oxygen. Di masebe man. Mga kabiyanan nga mga realidad. Tiwanan mo ran. No? Wanan mo ran mga kabiyanan bay. Kayo ratik tapusan ang problema tas COVID. Ha? Galingin ulo taron kung paano banway analyze ang sitwasyon. Nga ang nabakunahan, nagkaramatay, gyapon, gagkatapikan, gyapon, mga pilangga, mga tagbaramati. Ha? What happened to America now? Sa Sangka State, ang Florida, balbahal nga state. No? Daw bahal pang nila sa Pilipinas eh. Inigo, epicenter karon ang Florida, USA, kang Delta variant nga virus. Kita mo. Fully vaccinated na sanda mismo dyan kaya sa Amerika kanda bulong. Kanda vaccine. Ay, ura mas nagagamit kiba nga brand kundi ang American brand man. Ha? Inigo sanda o. Oh, di paano dyan karoon nanday explicar? Paano to dyan karoon explain? Di mambalatan gobyerno, ti makabulig rek ninyo, but what is our guarantee? No? What is our guarantee? Even nga nabakunahan ta, hindi ta mapatay, tutod tang pinsatak dyan, bakunahan ta para hindi ta mapatay, no? Ha? Ay kung kayo ba, ti, rakor nagkramatay? No?
Te, una, kung napukunahan ka, kura kagahalong, hindi ka mapatay. Ay kung luyay mo yung sistema ko ron. Hay, madatkan man ka uman. Pwede ka madatkan uman. What will happen to you? Ha? Ang sekreto dya nga maintain tat ng immune system ta. Mabakad, kag kakibat ang paghalong. You see? Amo yung sekreto. Baka bulig-bulig ba naman balanta, baka bulig-bulig ang pagbakuna. Garinti. Basi mangin reckless kita. Kang maghambal, bla kita istorya si bang, oh, why, that virus takon adlakan? Why? Ha? Nabakunahan, takon. My goodness, sige. Kung nabakunahan ka, balik ka to bisa may positive. Kag magluya immune system mo, trukad ka kundi ka mapatay man. Ang kalawasan ta nakasalalay gyapon sa atin tagsa-tagsa kagalingan. Either nabakunahan ta kun wara. No? Hay karon, mga kabyanan. Kung sagi kam lang man bisyo nga nagabagdown kag bisan ang problema mo. Ang problema kang anuman nga vital parts mo ang mag-neutralize kang gina-intake tas lawas nyo. Nag-backdown tanan-tanan sanda. Te, ano mo, kuna mo, kung nadutkan ko man, di patay ka man. You see? Diba? Kadyanoy, mabalik tas general principle nga, parehas ka rambal ang Biblia, makuon ang Ginoo, nga your body is the temple of God. Kag because your body is the temple of God, don't abuse it. Nahambal ko rin kaninyo kung ano ang mga pagkaon nga dapat nyo kanaan na daw nga makabulig sa inyo ikayong lawas. To maintain nga strong ang inyong immune system and do not abuse it. Yung tao nakalakit bisyo. No? No? Tapos maglatian gani. Ha? Dasig mo lang magpabakuna. Tapos balik naman na puso. Ha? Oh. Oras sa tagapagpangalagad. Alas 8:59 sa palatuntunan ng sabat sa likod kamisyo kag ang mga balita. Gaymaw sa tagapagpangalagad ang Nels Construction Supply sa Barangay Biri, Barbasa, Antique. Kung mga baras banwa kinanglan nyo, agto kamo sa Nels Construction Supply. No? Sa Barangay Biri, no? Sinyel Dakila Tagiya, i-text na sa numero na 0926-5177-453, no? Na. Carl Agribet Supply. Sa atubang kang antiko, kung magbakal kamo ka bubod ka manok, mga damog ka baboy, diyan kamo bakal samtang gabayad kamo sa antiko. Kag magpamatsoy diyan na ginapalagyan ni Carl Noel Buaya. Ano ka pag-pronounce? Buaya. Gaymaw sa pagpakalakad ang RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts ragyan na sa Sentro Sur. Tanang spare parts original ka motor dyan mabakal. Tabilia Electronics and Repair Shop sa Barbasa. Sa ingad kang Barbasa Co-op. Gamaton man home service. Ang Tabilia sa Barbasa, garantisado sa serbisyo publiko. Tabilia Electronics Shops or Shop. Tanan nga TV, LED, kag LED TV, diyan ma-repair gid. Gaymaw ang GMAT Auto Repair Shop sa Sentro Norte, kung may mga problema, tanan-tanan i-repairan, may problema, may gaba, inyong sakyan. Si Matt Ongon, kampiyon! Pagto sa Barangay San Juan. Si Kapitan Victor Sorelia. No? Ginatutukan gid problema sa nabarangay yan sa Sentro Norte. Si Kap Victor Sorelia. Kag may mga baligya man tana dyan ng mga poultry products sa nabalay. No? Na poultry supply. Likawan tagid ang kabalatian na amura pa ramdam ni Kap Sorelia. Hamo man ang tumandak marketing, tanan nga machineries, generators,
gamit sa panguma kag kamo nagapangisda mga makina sa mga pambot la. Diyan mabakal Mr. and Mrs. Lonivic Picasso among tagiya. No? Kag gimaman ang Stronghold Insurance Company ko si branch ng Susan Tamba sa likod kang Motorstar Display Center. Martibal Street, Sulman Manok and Concrete Products sa may barangay ilang. Just punta Tulay. Alis Banuwa kang Kulasi pa si Basti sa tuong nga bayan kang Karsada Antis Tulay. Na Mr. Jeffrey Martinez Balben ang tagiya. Kay imaman sa pagpalagad ta mga kabiyanan ang diyang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro amo gidya ang nami pasyalan sa kadlaw sa sa Kulasi ang Grand Bakiro na mas-share ka mo sa Grand Bakiro kung mag nami rin ang tsimpo no kag pwede rin kita kalagaw-lagaw gid no agto kita sa Grand Bakiro. Okay? Ni Ma'am Joan Lisel Aluhipan de los Reyes. Si Bobby Lim nga koon, kung magpadliber makamubaras, agtonis dadang sa pradahan kang series, no? Agtoni dyan si Dadang. Okay? Okay. Now, uratat nahon, sa atin nga pagpangalagad, mga kabyanan, ako dyan si Roming Antonio, nagapsalamat gid sa inyo ba mga pagpamati, mayad gid nga mayad gid nga aga probinsya kang Antique. Gusto mo bala ang madasig magbahal kag magbugat ang alaga mo nga baboy? Mag-Strong Vita! Hina bala ang gatas kang imo na yan? Mag-Strong Vita! Ihalo ang puro kag gramo nga Strong Vita sa kada 5 ka kilo nga feed.